Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Pud sa mga galbak, patut ko Muslim, mabubsiyanon a ginawa niyan. Nagyang wato, ando manay, din yan di ka pakapamangpad. Ando manay lalayon, din yan di ka pakapamangpad. Sisagiyang wato, bapi antun adni buntalian apateron amapya. Qala Allah Ta'ala, وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Pamagugupakan wa tigwala si kumapya. Pamagugupakan ko kapananggila. Uba kanu pamagugupa. Kuad na dusyon. Naguba kanu pamagugupa ko kapaririduay. Kiyang aya ka pamagugupa. Ando man ay kakaparuliatan siya giyang kaya petero na ka pa magugupa. Miya kadakadakala sabab. Ugid na pa dun. Agiyong ko to, ando man ay kasabuti yung Muslim. Kung mabubaloy ang mga kabnar, matatago ko paglatan yan, agusto paglatan o pagarin yan ang Muslim. Ikadua sabab, nagyong ko to, fiqhul waqi. Ay manan yan nakasabutan so betad. Agyagyan ko to kakasabuti si ko betad. Na ayaw nga to. Na kapadalam si ko manisagyan ko to gudam. Katagu ko manisagyan ko to gudam. Si ko pagarin yan ang Muslim. Eno di pa kamo yan nagyang aya ka pa magupa. Udi nanto na mga sabab, papakabalambon si sagyang aya ka pa magupa. Paganeron na lagid mambuto miya kadakadakal asabab. Ugid na aya luwintano nagyang ko to mga portantiron. Paganeron nagyang ko to alaanan niya. Katatagu agyang ko to marata aparangay ko siya bird. Anto na iman nagyang kaya lanania. Gayso tigo mga loks tanwa ginaginawa kasi. Isagyang kaya bagwo basa na tigira na silfish. Kaya manan yan na asar ka ilalatawa pala ko sa bird na bapya kaya maraan apala ko sa lakaron. Kadua sabab, adi ka pa kamo ayan o ka pa magugupa. Nagyong ko tuwa sig ko sa lakaw. Maadun si ko mga tawag yang kaya kasi siga. Ikatluwa sabab, adi ka pa kamuaya nagyang kaya ka pa magugupa. Nagyang kutwa katatago, kapapadalam agyang kaya marataas sakit, ko puso, o kadakalan si ko mga tao. Ayam anan yan nagyang kaya kibar, kapapuro, kapangimpuruan. Ayad na tiyarima o umanisya, na sa kanyan imapasang, sa kanyang bu imataw adiso sa lakauron.